Unsay himuon panahon sa pagtuon? Sugdan ni sa nag-study nimo pinaagi sa pagampo. Unya, maghisgot mo sa unang panid sa leksyon, mubasag usa ka parapo, ug dayon inyong hisgutan ang pangutana ni ana nga parapo sa dili pa dinyo basahon ang sunod nga parapo. Ang kadaghanang parapo nagpasiugda sa importanteng mga teksto sa Biblia. Basahon o gisgutan po ninyo ang ubang teksto, ilabi na kadtong gimarkahag basaha. Dayon, basahon o gisgutan ninyo ang seksyon nga tunig dugang. Pinaagi sa pagbasa sa mga teksto, paghisgot sa mga pangutana o pagtan-aw sa mga video nga naa sa inyong pinulungan, makakaton kag dugang kung sa unsang paagi ang leksyon makatabang kanimo. Unya, human ninyo ma-review ang leksyon, ang nag-Bible study nimo mag-ampo sa pagtapos sa pagtuon. Kapila man mo kinahanglang magtuon, ug dihang magtuon mo unsa ni kataas. Nagdepende ni sa kada tawo. Pero aron makabenepisyo kag maayo ni ini nga pagtuon, musugyot mi nga inyong tun-an bisag usa lang ka leksyon kada semana.